Hello, good morning. Good morning mga Igsoon, mga higala, kapamilya, kabarkada, kapatid. Have a blessed Sunday. Hopefully this is a blessed and fruitful Sunday to each one of us, mga Igsoon. Simba punta, bisag narata sa balay, kay temporary close pa man ang simbahan, no? Simba punta, mag-worship punta, magdaig sa Ginoo, mamalandong sa iyang kaayo, sa iyang pulong, mga Igsoon, no? So dili na to itugot, mga Igsoon, nga mababaga na to pagsimba tungod ani kay wala na tayo gathering, no? Wala na tayo gathering sa usual place nga asa ta magtapok. And this morning, mga Igsoon, gusto na ko ihatag ang akong comments. Nay nangutana kung unsa daw akong komento about aning social distancing. So uso man na kayo no social distancing, daghan kay sila mga comment, daghan kay sila og mga thoughts, daghan kay sila og mga opinion regarding aning social distancing. So me, ako mga Igsoon, nasad ko i-share gamay regarding aning social distancing. But before that, I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and to subscribe my page as well, Kristohanong Mabungahon. Ang inyong madungog diha mga Igsoon og mabati, mga Igsoon og makita puro ra gina word of God, word of encouragement, puro ra gina pulong sa Ginoo, mahitungod sa kaayo sa Ginoo, uban mga pagdasig, mga warning, pagpahinumdum mga Igsoon, no? And this is for the glory of God alone, no? Not to become famous, kung hindi ko gusto nga my motive is not to become famous or mahimong sikat, maunsa pa diha, to earn money, but to glorify Jesus. Amen. Not to promote a religion but to glorify Jesus Christ. Amen. Now, this morning kaning about aning gitawag og social distancing. For me, okay kayong social distancing mga Igsoon. Wala ko against ang social distancing. Mas maayo siya. Bisan pa og kami diri Bohol man ni amoa. So og sa tanang mga Tabulano diha nga nagtan-aw hay, kinangga glory to God lang ang Bohol, walay COVID kuno, zero siya, then COVID free, but still gi-apply sa government ang gitawag og social distancing. Okay kayo for me nga naman, for prevention, no? Way kumpiyansa ba, no? Way kumpiyansa mo na gingon mga Igsoon, bisan ang Ginoo magbalantay, walay makulang ka na to. Salmo 23, no? Still dili ta magdanghag, no? Still di gyud ta magkumpiyansa, no? Mao ni siya mga Igsoon. So okay kayo ang social distancing, labi much more sa places mga kaigsuonan nga naa joy positive, no? Mas maayo jud ang nindot dakong tabang social distancing para dili makatagatag bitaw ang virus, para dili magtakod-takod, no? Para ma-prevent, maundang ba ang virus kana dili siya mo sanay mo katap sa kadaghanan, no? So mao nay nakanindot, mao nay nindot kay sa social distancing mga Igsoon, no? So mao na di ko against anak kung dili actually gi-apply sa nanamo diri. Nindot kay na siya mga Igsoon kay mando sa gobyerno, and then nagingon ang pulong sa Ginoo nga mutahod ta sa gobyerno, mo respeto ta sa gobyerno kung unsa ang ilang mga balaod nga gipatupad, ordinances, rules mga Igsoon. We must respect, we must submit to them. Ngano man kay walay gobyerno, way otoridad nga wala gitakda ga-establish sa katasan. So atong respetuhan, so atong sundon sila. Amen. And then anyway, ang social distancing applicable lang siya sa isigataw na to, but ni Lord dili. Okay? Remember, listen, ang social distancing maayo gani siya applicable sa isigataw na to, pero sa Ginoo dili. Kay ano man, kung atong i-apply ang social distancing ni Lord mga Igsoon, mo distansya ta sa Ginoo, malayo ta sa Ginoo, ang atong kinabuhi walay giya, walay right direction, dili na magkadimao. So posible nga moadto ta padulong sa kalaglagan, no? Kay wala naman, dili naman mao ang agianan nga atong gilaktan, dili na mao ang atong padulngan, no? So wrong way gid na, no? So mao na nga, so mas magingon gani ang social distancing applicable sa katawo nato, labi na sa atong sitwasyon karon nga naay gitawag og coronavirus, but sa atong relasyon sa Ginoo ni Lord dili pwede nga mo distansya ta. Once again, kay kung mo distansya ta sa Ginoo, unsa naman atong padulngan, di ba? Asa naman ta padung? Unsa na may, di ba, kanang kung saan na ito pagkakampot ang hayag na ito, maon kung mo distansya ta sa Ginoo, no? Dili no magkabutan kung maon, sa kung sa taka bribe, sa kung sa taka malamon, sa kung sa taka kwartahan mga Igsoon, maningkamot tag maayo para mahayag itong kaugmaon apan kung mo distansya ta sa Ginoo, di gyud na maabot na to. Kung dili posible pa nga moadto ta sa kalaglagan, no? So mao na mga Igsoon, ang social distancing di ma-apply ni Lord nato sa relasyon sino, pero i-apply nato karon sa atong palibot, sa atong gitawag og sa atong isigataw, no? Pwede na ta social distancing, no? For virus prevention na siya. But ni Lord dili ka pwede mo distansya, kung dili mo dutdut ta, mo duol nag-ayo sa Ginoo, simple ta mo kupot, kay naa niya ang kasiguruhan, naa niya ang protection, naa niya ang maayong pagmaon. Amen. So mao na mga Igsoon ang thoughts and comments regarding social distancing. Once again, God bless. Till next time, to God be the glory. Have a blessed Sunday once again.